May buntag mga igsoon, kami ang magsasangyaw ning katapusang mga adlaw. Ni ami karon dili sa inyong dapit mga igsoon kay magdala mi sa maayong balita na mao ang pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Dios mo'y atong kaluwasan mga igsoon. Ang Ginoo hapit na mobalik mga igsoon. Busa ang angay natong buhaton mga igsoon nga magbag-o na ta sa tong kinabuhi. Mutuo ta kan Jesus Christ na siya'y nagpalansang sa krus namatay alang kanato aron kita maluwas. Busa mga igsoon, tagaan natong dili ang pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong ni Jesus Christ mo'y atong kadaugan, mo'y atong kaluwasan. Mag-unsa man tayo ning ibabaw sa kalibutan, naangkon nato ang kabuhong. Daghan tag kwarta, apan layo nga atong kasing-kasing sa buhi nga Dios. Pag-abot sa panahon mga igsoon nga mubalik na siya aron sa paghukom kanato. Maulaw kitag dool sa buhi nga Dios kay wala man ta makigrelasyon kan Jesus Christ. So mga igsoon karon pa lang dool na kamo sa buhi nga Dios. Nga si Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. Kay ang panahon gamay na lang gayud nga igsoon. Hapit na gid siya mobalik. Iyan ang ipabati sa tibok kalibutan ang mga katalagman. Mga linog, mga lunop, mga gubat, sakit. Iyan na nining kalibutan natuman na mga igsoon. Nagpasabot gina mga igsoon nga hapit na gid mobalik ang buhi nga Dios nga si Jesus Christ. Busa mga andamta mga igsoon sa atong pakatubang sa buhi nga Dios. Kaya ang Ginoo nahigugma kanato, naadya sa Juan 14:6, ingon si Jesus, ako ang dalan, ang kamaturan o ang kinabuhi. Walay makadto sa man kun dili mo agi. Pinaagi lang kan Jesus Christ. So dawato nato si Jesus Christ kung may personal nga manluluwas sa atong kinabuhi mga igsoon. Tuuhan ta nga nahigugma siya kanato. Busa tagaan sa nato siya bili nga atong tagaag panahon. Labi na gyud ang pagbasa sa iyang pulong. Kung naamoy mga Biblia sa inyong balay, ayan na ninyo, labay-labay lang. Basahan na ninyo mga igsoon tungod kay ang Biblia, mao na ang makaluwas ka nato. Pulong ka na sa Ginoo mga igsoon. Ang mga pulong nga atong mabasa diya sa Biblia, wala gyud mo labay anak nga dili matuman. Matuman gid na mga igsoon. Ayhan na ba dayta mo magbasol kung naa sa panahon na nga hukman na ta, wala na'y kaluwasan mga igsoon. Karon ang panahon mga igsoon nga mudawat kita kan Jesus Christ kay karon ang panahon nga gitagaan pa ta niyag panahon nga makaghinulsol ta sa atong mga sala. Ug mutuo ta nga buhi siya nga Dios. Dili siya patay nga Dios. Tungod kay kung magtuo lang ta sa iya, tubagon kita niya. Yag yung tubagon ang atong gipangamuyo kaniya. Kung unsay atong gipangayo, matuman kina mga igsoon. Dili ta magpadayon sa pagsimba sa mga ribulto. Tungod kay gikaligot-gutan ka na ni Jesus Christ. Niya lang ni dinidapit ninyo kay nagdalamis ka maturan. Aron kamo makapangandam sa katapusan nga mga adlaw kay kitang tanan moatubang kita sa atubangan ni Jesus Christ. Muhatag kitag husay mga igsoon kung unsay atong binuhatan aning ibabaw sa kalibutan. Maayo ba ang atong binuhatan or dili ba maayo? Usa mga igsoon. Dool na mo kan Jesus Christ. Kay siya ang mangluluwas. Siya ang Dios. Buhi siya nga Dios nga naghatag kanatog kagawasan kapasayloan kung doon na tayo kasing-kasing nga mapaubsanon, mahinulsolon o mahinadlukon ngadto kaniya. Doon na puruhan nga maluwas kita mga igsoon. Ayan at mutawag sa Ginoo lugar kung nanatay mga katalagman, mga nangahitabo sa atong kinabuhi. Dili na tana paminahon mga igsoon sa Ginoo. Aya pa tamingon adya sa Mateo 7:21. Nangingon si Jesus Christ. Dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit
Kundili katulang nagtuman sa kabubuton sa kong amahan nga tuwa sa langit. Panahon day sa atubangan na ni Jesus Christ kung ayha pa mo sangpit niya Ginoo, ayha pa mo ingon nga pasayloan ni Ginoo. Wala na nay kapasayloan mga igsoon. Karon ang panahon nga mga yutag pasaylo, mobiya kita sa pagpakasala. Ikinabuhi nato mga igsoon ang pulong sa buhi nga Dios nga si Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. Tuuhin ninyo nga siya gayud ang maghukom sa katapusan nga mga adlaw. Hapit na gid siya mobalik mga igsoon. Itagaan pa ta niya og panahon. Karon ang panahon nga angay tang mutuo sa pulong ni Jesus Christ nga siya gayud ang atong kaluwasan. Kung ato siyang dawaton, mga tagpasaylo, maghinulsol ta. May puruhan pagig kana maisuon nga maluwas kita ni katapusan nga mga adlaw. Busa mga igsoon, hinuktokin inyong kalag. Andama inyong mga kalag tungod kay kining atong kalag mao ning hukman sa katapusan nga mga adlaw. Kay kining atong lawas nga pisikal, madunot ni. Mamatay man ta. Pagkamatay nato ilisan ta sa lawas nga dili na mamatay. Ug mao kining pagahukman ni Jesus Christ sa katapusan nga mga adlaw mga igsoon. Busa mga igsoon, naghangyo mi sa inyong malumong nga mga kasing-kasing. Tagain ninyong bili si Jesus Christ diya sa inyong tagsa ka mga kasing-kasing. Tagain ninyong luna si Jesus Christ sa inyong kasing-kasing mga igsoon. Kay dili na ta maluwas sa katapusan nga ahya na nato siya tawga. Ahya na nato siya ilhang nga Dios. Wala na nay kaluwasan mga igsoon. Karon gayud ang panahon mga igsoon. Nagitagaan ta sa buhi nga Dios. Nga muduol kita kaniya. Mutuo ta kaniya. Tungod kay siya ang mangluluwas. Kaniya to pag ani niya sa nagpalansang siya sa cross. Mangluluwas po siya mga igsoon. Apan karon sa pagbalik niya, dili na siya mangluluwas mga igsoon. Kundili maghuhukom na siya. Hukman na kita niya kung unsay atong ginabuhat din ibabaw sa kalibutan. Ato ba siyang gialagaran ug unsay imong gialagaran nining ibabaw sa kalibutan. Gitagaan kag baskog nga lawas, gitagaan kag kinabuhi sa buhi nga Dios. Aron kita magatsimba apan unsay atong ginahimo. Siya nagpalansang dito sa cross. Tungod sa iyang gugma kanato, siya nag-angkon sa atong mga kasalanan mga igsoon. Basta ato sad siyang balusan sa atong nga mahigugma kita kaniya. Dawatan ninyo si Jesus Christ sa inyong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Tungod kay siya lang yun, wala gilain. Nadya sa Hebreo 3:7. Nag-ingon ang balaang espiritu. Kung makadungog kamo sa pulong sa Dios karong adlaw, ayaw pagahian ninyo ang inyong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing mga igsoon. Bulahan kay mo kung doon may kasing-kasing nga mutuo mo sa buhi nga Dios. Doon mo sa kasing-kasing nga mahinugmaon, mahinulsulon, o mahinadlokon ngadto kaniya. Unsa may atong idili sa saad sa Dios nga nindot magig kayong saad ni Jesus Christ. Kinabuhi man nga walay katapusan. Pero ang kaaway ni Jesus Christ nga mao si Satanas naglimbong sad sa mga tao. Gilimbungan sa ni Satanas sa mga tao yang gibisi-bisi sa mga panarbaho, negosyo ug unsay ginabuhat. Labi na inig Domingo nga adlaw nga bahin na iyan ang adlaw ni Jesus Christ nga ato siyang simbahon. Apan wala unom ka adlaw ang gihatag ni Jesus Christ kanato nga atong trabahoan. Ihigugma kita sa buhi nga Dios kay ngano? Gipalabay man ta niya, gitagaan man tag unom ka adlaw ang atong pagtrabaho. Ang iya usara. Pero unsay atong ginahimo? Wala. Nagpadayon ta sa pagtrabaho bisag adlaw Domingo. Abi ninyo mga igsoon, wala na ikahimuot sa buhi nga Dios. Kay ang adlaw nga ikapito ka adlaw, siya gani nga Dios nga nagbuhat sa kalibutan,
iya manggali ng gibalaan ang ikapito ka adlaw. Kita pa lang ngano di man nato na balaanon. Hinimor lang taniya. Siya naghawid sa atong kinabuhi. Busa tagain ninyo panahon ang buhi nga Dios nga si Jesus Christ. Tungod kay pag-abot sa panahon, dili mo makapamukpok sa inyong dughan. Nga nagagbasol ka mo, kay wala ninyo tagaig dili ang pulong sa Dios karong panahon na. Aya na kamo naka sangpit o Ginoo kung na mo sa hukmanan atubangan sa buhi nga Dios. Wala na nay kaluwasan mga igsoon. Karon nga panahon mo'y ihatag sa buhi nga Dios nga doon na patay kaluwasan. Tuoy ninyo nga siya ang magsilot ka nato. Siya say makaluwas ka nato mga igsoon. Usa tabangin ninyo inyong kaugalingon. Hinuktukin ninyo pag-ayo mga igsoon. Kung asa mo padulong, pangutanon mo karon asa mo gusto mo paingon. Asa mo gusto mo puyo. Diba kadaghana gid maingon. At tukog langit. Mura ang pangutana mga igsoon, ang atong mga binuhatan, makalangit ba kaha? Muna diha mga igsoon. Karon pa lang hinuktokin ninyo, gahamo paingon, asa mo gusto mo adto ba mo sa langit o adto ba mo sa impyerno? Kung gusto mo ingon man gyud ang mga katawhan, adto gyud kog langit, kay nindot man ang langit. Pero ang atong mga binuhatan, ang atong mga inistoryahan, balikas dinhi, balikas didto, pamakak. Ug sa mga dautan nga mga pulong ang atong ginasulti. Wala man mahimuot ang Ginoo ana. Wala mahimuot si Jesus Christ ang atong ginahibuhat. Ang iyang gikahimuot nga maghimaya ta kaniya, magdaig ta kaniya, magsimba kita kaniya sa matag Domingo. Sa matag panahon. Ang iyang gusto gali. Gusto niya nga sa tanang panahon ato siyang daigon, alagaran, simbahon. Hatagan nato bili ang buhi nga Dios. Kay ang kaning kalibutan nga ato ra banggit puy-an mga igsoon. Pagatunawon ni katapusan nga mga adlaw. Moingon man ang uban nga mga tao, adi man, tao ra may mga wala. Lang tao ra may mga tapos, dili man ning kalibutan mawala. Basta kung namoy mga Biblia mga igsoon, basahan ninyo sa 2 Pedro 3. Verse 7. Kay kining kalibutan nga atong puy-an karon. Pagatunawon kini pinaagi sa kalayo. Pag-abot na ng panahon na, walay makapangmalibad. Tanan ang niya sa kalibutan, mga hanaw, mga tunaw, mga wala. Pero kung mag-alagad kita sa buhi nga Dios mga igsoon, magbahin ni sa panahon, ihatag na ko sa akong kauban. Salamat kayo.